Sayo pa sa buntag, human sa pagbaha kanadtong Miyerkules. Gituyok na ni Barangay Ladol Kapitan Abdon Blanco ang apektadong katawan ini. Ang ining area nako nga naepektuhan na atong alas 7 sa gabi nga tubig baha nga gikan sa itaas. So ginako ko kung unsay mga damage sa diri sa akong farmers o sa akong mga constituent diri sa Barangay Ladol, sir. Adunay mga humay nga nangahapay nga unta maani karong simana. O sa apektado ang 71 anyos nga mag-uma nga si Bienvenido Cañas. Mga 20 kasako o 15 kasako ang na-damage. Sa humay? O sa humay. Harbisono na? Harbisono, mga next week siguro. Samtang, luwas sa humayan nga nangahapay, hangtod karong adlaw wala pa naayo ang dalan sa Purok 8. Ning kada ulan mag-agi yung tubig din ba. Tapos Karong dalan naguba? guba ang dalan. Nakasabit na og report ang Ladol ngadto sa munisipyo. Nagapabot na sila sa tabang sa munisipyo. In the heart of changing lives, kini si Victor Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Miska News Authority.